Ikaw ba Kristohanon? Malisod pa sabton ang kamatuoran? Gusto ka ba nga masayod kung unsa ang angayang buhaton sa adlaw-adlaw nga pagtulunan sa kinabuhi? Paminawa, oras sa leksyon. Programa nga gibuhat alang sa pagtuon sa Biblia. Maghahatag kanimo og klaro nga tubag sa daghang mga pangutanas kinabuhi. Oras sa leksyon. Imong maangkon ang suod nga relasyon, ikaw ug ang Dios. Lunes hangtod Biyernes, alas 6 sa gabi. Magsusi, magtuon, kinabuhi nga walay limbo. Oras sa leksyon, ug karon, aniya ang imong alagad. Mayong gabi kanaton tanan mga suking tigpaminaw. Nini nga tuwa nga programa, oras sa leksyon. Ako nga ipaabot ang dako nga pagpanimbaya kaninyong tanan, labi na sa mga listeners na to nga nagasubaybay sa Facebook, YouTube o sa to ang 106.8 ang radyo sa Paglaom. Gikan dinhi sa to ang buhatan sa Northern Davao Mission, akong paabot kaninyo ang mainiton nga pagpanimbaya gikan sa tuwa nga Presidente Elder Seth Swan o sa ato usab nga Executive Secretary Pastor M. Vladimir Ondalok o ang ato usab nga Treasurer Sir Lloyd Chinido. Boyno mga kapaglaom, ato ang ipadayon ang ato ang pagsusi o pagtuon sa tuwa nga quarterly lesson. Naanata karon sa Lesson 4 alang sa mga bag-o nga naka-tune in sa inyuhang radio set o sa inyuhang Facebook. So ang uluhan sa tuang lesson ini nga si manahuna naguluhan kini og unity through humility. Nindot kayo ang ato ang leksyon mga kapaglaom tungod kay dinhi atong makita ang mga bulawanon kayo nga mga leksyon alang sa tuwa nga pagkinabuhi nga Kristohanon. So naata karon sa adlaw nga Huwebes, January 22, 2026 ang subtopic sa tuang lesson nining kagabion. Naguluhan kini og the mystery of godliness. Kung naamoy balaan nga kasulatan atong tan-awon ang mystery of godliness sa ato nga giila nga Kristo og atong Dios. Apan sa dili pa nato ni tukbilon mga kapaglaom, ato una nga iduko ang atong mga ulo alas sa usa ka pagampo magampo ta. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Nining matahom nga kagabion kami nagahangyo kanimo sa imong balang presensya sa pagpataliwala kanamo samtang kami magatuon niining amo karon nga leksyon. Hinaot nga ang mga pulong nga amo karon nga pagatun-an amo usab kini nga matagaan og dako nga luna sa amo makasing-kasing, mahimo namo ni nga inspirasyon sa amo nga pag-alagad nga labing dul diha kanimo samtang kami nagahulat sa imo nga pagbalik. Among lauman nga ang kaalam nga langit nun among mabatnan kay amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. 1 Corinthians chapter 8 verse 2 mao ni ang unang teksto mga higala nga ato karon nga tagaan og mga pagtagad. Nag-ingon dinhi sa unang Korinto 8 versikulo 2, kung adunay nagadahom nga siya may kahibalo na, siya wala pagayod mahibalo sa kinahanglan niyang pagahibaloan. Mga higala, bisan unsa pa nato kadako ang kahibalo, apan adunay gihapoy mas lalom pa nga kamatuoran. Ang pinakalalom nga kamatuoran mga kapaglaom diha sa balaan nga kasulatan mao
nga ang Dios nahimong tawo. Daghan kaayo karon nga mga kaygalaan nato, nagatuo sila nga ang Dios posible mahimong tao. Or do na ba'y Dios nga mahimong tao? Mao na mga pangutana kasadaran nga atong madungog mga kapaglaom. Apan sa ato karon nga pagtuon niini nga kagabion, atong tun-an ang pagka tao sa tuang Ginoo. Ang incarnation ni Jesus Christ, mga higala, dili lang kini siya doktrinal, kundili usa kini siya ka relasyonal. Dios nga miduol sa tao. Mao ni ang nakanindot mga kapaglaom sa Dios tungod kay duna siya'y nindot kaayo nga gihatag kanato nga pagpanabot nga siya nahimong tao. So kung ang Dios mga higala walay katapusan, misulob sa limitasyon sa tao, unsa pa ka ang rason nga dili ta magpaubos? So mao ni siya ang ato agyod nga ibutang kanunay sa ato ang mga hunahuna mga kapaglaom. Misulob sa limitasyon sa tao. So unsa pa kaha ang rason nga dili ta magpaubos sa ato ang kaugalingon? Unsa may nagpakita mga higala sa pagpaubos ni Kristo? Kuna atay Biblia diha sa ato ang mga lingkuranan karon, nagagunit bata sa ato ang cellphone o nakastore diha ang electronic Bible ninyo, ablihan nato ang Biblia mga kapaglaom aron nga atong madiskubrihan kung unsa ang pagpakita ni Ginoong Hesus sa iyang pagpaubos sa iyang kaugalingon. Una mga higala, makita dinhi sa Roma kapitulo 8 versikulo 3. Nagkanayon, kay ang wala mahimo sa kasuguan nga nahuyang pinaagi sa unod, kini sa Dios nahimo nga mao nga sa pagdala niya sa iyang kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod, og alang sa sala, ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot. So imo makita dinha kun giunsa sa Dios mga higala pagdala sa iya kaugalingong anak diha sa dagway sa usa ka makasalanon. Nindot sab ni nga pagkahubad ning ako ang gibasa, kini ang Biblia. So mao na ang pagka Bisaya mga kapaglaom. Anak, kaugalingong anak nga diha sa dagway sa usa ka masal-anon nga unod, og alang sa sala. Ang sala diha sa unod iyang gihukman sa silot. Another text in the Bible na mabasa nato sa Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 14 ngadto na sa 18. Nagkanayon, busa sanglit ang mga anak, nakaambit man sa unod ug dugo. Siya gayod usab miambit niini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon. Malaglag niya ang may gahom sa kamatayon. Nga sa ato pa, mga higala, ang yawa. Versikulo 15. Og mapahigawas niya silang tanan, nga tungod sa kahadlok sa kamatayon, na ilalom sa pagkaulipon sulod sa tibuok nilang kinabuhi, kay sa pagkatinuod, dili alang sa mga manlunda ang iyang kahangawa, kundili alang sa mga kaliwat ni Abraham. 17. Busa gikinahanglan nga pagahimuon siya nga sa tanang kahimtang mahisama sa iyang mga igsuon, aron mahimo siyang maluluyon
o kasaligang labawng saserdote diha sa pagpangalagad alang sa Dios sa paghimog halad pasiuli alang sa mga sala sa katawhan. 18. Kay maingon nga siya gayud nakaantos man sa diha nga gitintal siya nan makahimo siya sa pagtabang kanila nga mga ginatintal. Hebrews chapter 4 verse 15. Nindot kayo ni mga kaigsuonan nga pagpasantop sa atong Ginoo. Atong tanawon ang Hebrews 4:15. Matud pa dinhi sa balang kasulatan kay ang atong labawng saserdote dili siya usang nga dili arang mubati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato. Hinuon wala makasala. Tinuod mga kapaglaom nga natawo si Jesus. Dili lang murag tao, kundi 100% nga nahimong tao. Tungod niini mga higala ang ato ang Ginoo, tungod kay naa siya sa gitawag nato nga tawhanon nga pagbati. Mubati siya og kagutom, mao man na ang tawhanon nga pagbati mga higala. Kagutom, kakapoy, kasakit, panulay. Mao ni ang na-experiensyahan usab ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi. Ato nang timan-an mga kapaglaom. Nahimo siyang tao, ang iyang pagbati, maingon man usab sa tao. Mubati og kagutom. Mabitaw na hinungdan nga gitintal siya ni Satanas tungod kay nakita niya nga tsansa nga iyahang matintal ang atong Ginoo tungod kay nagpuasa sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. So nakita niya nga gigutom. So mao ni ang nindot kaayo nga paagi nga matintal gyud siya. Sunod, kakapoy. Ang atong Ginoo mga higala mobati og kakapoy. Gani sa panahon nga milawig sila sa dagat sa Sea of Galilee, ang ato ang Ginoo nakatulog tungod kay gikapoy. So kining tanan nga pagbati sa tao, gibati usab kini siya sa atong Ginoo mga higala. Apan usa lamang ka punto nga gusto nako ipasantop diha kaninyo. Bisan pa man makasinati ang atong Ginoo niini nga klases pagbati sama sa tao mga higala, apan wala siya makasala. Gisulayan apan wala siya makasala. Mauni ang nakanindot mga higala sa kinaiya sa ato ang Dios. Wala siya makasala. So mauna ang importante kaayo nga punto kung imong balikon og basa ang Hebrews chapter 4 verse 15. Ingon dinhi kay ang atong labawng saserdote, referring to Jesus Christ. Dili siya usa nga dili arang mobati sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinunua usa siya nga sa tanang paagi gitintal ingon kanato, hinuon wala makasala. Siya mga kapaglaom nakasabot sa atong kahuyang. Siya makatabang kay siya mismo nakaagi niini nga kahimtang. Diha sa libro sa Pilipos kapitulo 2 mga kapaglaom, ang pinakanindot nga hulagway sa ato ang Ginoo mao ang pagpadayag sa iyang kinaiya. Gani gihulagway ang iya nga pagpaubos sa iyang kaugalingon. Pilipos kapitulo 2 mga kapaglaom, imong makita diha kung giunsa sa atong Ginoo ang pagpaubos sa iyang kaugalingon.
Ephesians chapter 2 verse 6 atong basahon sa Sinibuano nga pinulungan. Matod pa dinhi. Nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pagailugan. You see? Imo makita mga higala. Grabe ang pagkamapinubsanon sa Dios. Wala siya mo kirabang mo pasigarbo sa iyang kaugalingon. Ha? Kundili nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Being in the form of God. Pero wala siya mga higala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ang pulong morphe sa Grego nga pinulungan mga higala mao ni ang tinuod nga paghulagway sa kinaiya sa ato ang Ginoo. Kini nagpasabot nga si Hesus Dios gayud. Pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Mao nang pulong morphe. Morphe, tinuod yun nga kinaiya mga higala. Dili siya mas labaw sa iyang amahan, kundili mas ubos sa iyang amahan. Because he emptied himself. Iyang gihawasan mga higala ang iyang kaugalingon sa iyang pagkadiyos. Pilipos kapitulo 2 versikulo 7 ingon dinhi, hinunua gihawasan niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon. Alright? Unya diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Pagkahisama sa mga tao. Emptied himself. So wala siya muhawa mga higala, bisan patuod nga gihawasan siya sa pagka-Diyos. Pero wala siya mupahawa sa pagka-Diyos. Apan, gibiyaan niya ang divine privileges o mipili siya sa pagdipindi sa amahan. Mauni ang dakong kaatbang nga gihimo ni Lucifer mga higala. Si Lucifer gusto siya nga musaka. Apan si Ginoong Hesus mga kapaglaom iyang gipili ang pagpaubos sa iyang kaugalingon. He humbled himself. Sumala pa dinhi sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 8. Og sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon. Alright? Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, oo, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Makita nimo mga higala kung giunsa pag-ilustrar sa balaang kasulatan ang pagpaubos sa atong Ginoo. Nagpaubos gyud ang ato ang Ginoo siyang kaugalingon. Gikan sa hari sa langit padulong sa pagkaulipon. Ugonya siya nagmasinulundon og masinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang tinuod nga kadakon sa Dios mga kapaglaom o mga higala, makita sa pag-alagad, dili sa gahom. Mauni ang ako ang punto nga ipasantop kaninyo niini nga matahom nga kagabion. Nga ang kadakon sa Dios makita gyud sa pag-alagad. Sa unsa nga paagi sa iyahang pag-alagad kanato mga higala, nahimo siyang gitawag nato nga ulipon, masinulundon, masinugtanon hangtod sa kamatayon. Mao nang giingon diha nga death, even the death of the cross. Abi ninyo mga higala, kung mamatay ka diha sa cross o ilansang ka sa cross, mauni siya ang pinakaluoy nga kahimtang sa gitawag natong kamatayon. Ug mausab kini ang pinakaulaw nga kamatayon mga kapaglaom sa ilang nga panahon. Ug pinakasakit usab kini nga kamatayon. Apan plano na daan sa Dios mga higala, sumala diya sa
Zechariah chapter 6 verse 13. Ano mong tanawon din ha. Gani ang Biblia nag-ingon sa 2 Corinthians 5:21, He became sin for us, that we might become the righteous of God. You see? So gihimo niya ang sala, mga higala, aron nga kita matarong sa tubangan sa Dios. So unsa may mensahe niini para nato karon, mga higala. Naatay diskasan karon nga mga pangutana nga angay nato nga tagaan og mga pagtagad, mga higala. Unang pangutana, mga kaigsunan dinhi sa toa karon nga lesson, how should focusing on the cross make us more humble and submissive to God? How? Sa unsa nga paagi, mga kaigsunan, nga kung kita mo tan-aw sa cross, diin ang atong Ginoo namatay diha sa cross, maka himo ni nato sa pagkamapainubsanon o pagsubmitar sa atong kaugalingon diha sa atoang buhi nga Dios. How? Ang tubag, mga kapaglaom, kung ang Dios nagpakamatay nimo or nako kanatong tanan, wala tay katungod sa pagpasigarbo sa atong kaugalingon. Mao na ato ang ibutang, mga kapaglaom, sa ato ang hunahuna. Walay rason nga dili kita mosunod ngadto kaniya. Tungod kay ang cross, mga higala, nagtudlo nato sa pag-surrender sa atong kaugalingon. Ang cross nagtudlo nato sa pagpaubos sa atong kaugalingon nga kinabuhi, ug labaw sa tanan nagtudlo nato sa pagsalig sa Dios bisan masakit. Diha sa ato ang puloy-anan, mga kapaglaom, importante kaayo nga kita mga muyo ngadto sa atong Dios og mangayo kita og kapasayloan. Diha sa atong iglesia diin kita naisakop, ang importante nga ato ang mabatnan mao ang pag-alagad nga walay titulo. Sa kinabuhi, mga higala, mao ang pagsalig sa Dios bisan dili nato masabtan ang tanan. Amen. So ang misteryo, mga higala, sa pagka-Dios, dili lang kay Dios na himong tao, kundili nga ang Dios namatay aron ang tao mabuhi. Amen. Hinaot, mga kapaglaom, nga niining hamubo nato nga pagtuon sa to nga lesson, the mystery of godliness. Ato ning matagaan og dako kaayo nga pagtagad sa ato nga kinabuhi, samtang kita mualagad diha sa ato nga puloy-anan og sa mga katawhan sa Dios nga iyang gipiyal kanato diha sa ato ang iglesia. Ngaunta, may himo usab kitang mahisama sa Dios sa iyang pagka mapainubsanon sa iya nga kinabuhi. Andam mo sakripisyo, andam mutahan sa kinabuhi alang lamang sa iya nga mga katawhan. So ang ato nga paglaom, mga higala, nga kitang tanan mahiusa niining kinaiya sa atong Ginoo. Boyno, wala naman tay oras sa pagpakig-uban kaninyo niini nga matahom kagabion. Ako tamong hangyoon nga atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Magampo tas panapos. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit. Nining dapit sa kagabion, Amahan, daghan kayong salamat nga imo kami nga gipahinunduman sa imo mga pulong about sa the mystery of godliness. Among panghinauton nga kadto nga mga pulong nga amo karon napatalinghugan, amo kadto nga matagaan og dako nga luna. Samo makasing-kasing mahimo namo ni nga gabayan, samo nga pagsalig nga matinumanon, samtang kami nagahulat
Yan ang dakong adlaw sa imo niya nga pagpadayag. Aron walay mawala kanamo kun dili kaming tanan, malipayon nga musugat kanimo, makapuyo ni anang gingarian nga walay katapusan. Salamat nga imong gidungog ang among mga pag-ampo, kay amo kining gisalig tungod lamang sa matam-ison nga pangalan ni Hesus. Amen. So sa ngalan na lamang sa tuang Sabbath School and Personal Ministries Department na to dinhi sa tuang buhatan sa Northern Davao Mission og sa ato usab nga Communication Director Pastor Reggie Mahinay og sa Pikas Lawak ang atong kinakusgan nga technician Sir Rodel Lumuntad og ako ingon nga ang mensahe nga inyong nadungog niini nga kagabion nagagikan kini siya sa balaang kasulatan og sa Sabbath School Quarterly sa Seventh-day Adventist Church. Ang among mga pagpasabot gipahat alang sa espiritual nga pagtuon og pagdasig, dili aron ipamugos ang personal nga panglantaw, sama sa giingon nga ang pulong sa Dios dili lang pamation kundi buhaton. Busa among gidasig ang tanang maminaw nga magpadayon sa personal nga pagtuon sa Biblia ug pagpangayo sa giya sa Espiritu Santo. Hinundumi nga ang kamatuoran nga walay kinabuhi nga gibuhat dili pahingpit nga kamatuoran. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw o ginaot nga ang panalangin sa Ginoo maga padayon kaninyo. Mayong gabi kanatong tanan. Mga minahal namong mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa ngalan na lamang sa kinatibuk ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao Mission. Kami mainitong nagapasalamat sa inyong walay buas nga pagsuporta o pag-uban kanamo. Hinaot nga ang atong mga naisikutan karon nakahatag kaninyo og kahayag, kadasig o paglaom. Hangtod sa sunod natong panag-uban, amping kanunay o padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kini ang inyong programa, Oras sa Leksyon, nga magapadayon sa pagdalaog tinuod nga mensahe sa gugma, paglaom o pagtuo. Padayon lamang sa pagkinabuhi nga mas nulundon ug ang Dios magapanalangin kanimo.